Uy, una dams. Sus, wag na Ako na ikaw. pod. Hoy! Sama nang mamato man mo na ay tao dire. Uy, uy, si Ninong. Uy, Nong. Gibato ka dira, Nong. Kisa nagbato ni mo, Nong. Na, pagkagalasgawa ng mga bata, uy. Hala, ninong ni mo na koy. Oh, Ninong nako na ay. Di na ko na ikalimot bisan tihik kay na siya. Laina ni mog ninong koy, ay tihik banday kay na. Ay na ilahang ninong oy. Pero wala man ko'y mahimo po. Di kumpadre man na sa kong papa. Na kana lang kay amigo man day kay na sa mong papa. Oh, tanawar kung agtang oh. Murag kanto sa lapad. Aw, tinuod yung ka diha, Dams. Tanawa ra kong agtang, oh. Ha? Sino kay kusog kinamura laog tanduay. Ay sus, pastilan ako man ning kinugos tayo may nag-unay-unay bato sa kuha pastilan. Nganong mamato man kang ninong may ko nimo? Uy, Nong! Kumusta, Nong? Dili man ikaw mong gibato, Nong. Ang marang man. Pero tay sa, Nong. Karon palagi ka nagpakita, Nong. Katong December, wag yung ko kakita. Bisag anino ni mo, Nong. Karong January, karong nisulpot. Unsa mga koy oy mangutana pa mangga nga ikaw ra bay nagsultiya nga tihik na siya. Ay, ay siksa pa ba kay basin dag nagbag-o na. Sos koy, nagkitiw-kitiw na po ng simod nimo koy. Kabalo ba ika nga Pasko nganong man ka maatog balay? Diyos ko ni mo, Nong. Kada adlaw ko gadto sa inyong balay, Nong. Kada adto na ko nito, wag yung tao. Og daoban to, maog daw yun. Ay naunsa mga koy oy. Karon lang day nimo pangayuan koy. Total nagkita naman mo. Uy, bitaw no. Napo kay utok ba? Ingna na dayon koy para di na ta mamatir og marang para makapalit ta pagkaon. Ikaw yun, Dams ba? Pagkaon, nagigihuna-huna nimo. Wa ka nagtanawa ng lawas nimo, ng lusot na imong bilbil. Unsa mga koy nga food is life gani no. Na, bawlag muhatag ni Ron. Kanang nong, kanang pwede na ko, pangayoon ako ang pinaskuhan, balag, layo na kay tong December. Unsa koy? Kuska po na imong tingog. O, di ba? Mutukar ang kabungol, basta pangayuan. Bitaw koy no. Tihik gid kayo. Sugad pagkabata nimo koy. Wala jud ka tagay pinaskuhan anay mo ninong. Ay, sus, Dams, napa ko sa itlog sa kong papa, nagbitay-bitay, wag yung ko kadawat, anak. Unsa gitoy ingon nimo koy? Kanang asa dito imong papa karon koy? O, tanawa ra ko, Dams, oh. Wa pagay ko na ngayong otro, napataka ng istorya, ngita-ngita din sa kong papa. Kuy, patik-atik ram nang iya koy para di ka matagaan. Duuno na to ta para di ka balibad. Kuyawa gid nimo no. Murag ikaw ang kinugos pa kay atat kayo ka. Pero tama pud bitaw no para di siya kabalibad. Tara ta. Sige, tara tara tara. Nong. Koy. Ay, Nong. Kunong dugay na jud kay tawa nagita nong ba. Parte mi kong bisiha sa trabaho koy. Uy, wala ko'y panahon ba nga mulaglaag sa akong mga kinugos. Unsay mga kinugos ko labing? As jikoy ra man gud imong kinugos ko labing. Di pa gid nimo matagaan og pinaskuhan. Ikaw damulag ba? Mag-apil-apil gyud ka. Jikoy ka, jikoy ka. Nasuya lang ka kay way ninong mudoldol si mga way mo kugos-kugos mo kay parte nimo bugata. Maninood man ka ako labing. Ninong, ayo awaya ako ang imigo nga si Damulang. Amigo biya kay mi anak, siya ra ba akong kauban tanan laag nako. Alangan koy, kuyaw man kay manulti god. Lupig ba may siya kinugos na ko mga kapaningil ko murag utangan bitaw ko. Ah, pasagdi ra na siya ninong oy. Pataka ra man na siya istorya. Bisa pagdako kay na siya lawas, gamay kay nang utok, di na kasabot kung unsay gisulti niya. Mag-apil-apil man, mo'y mga mapil-papil-papil ba? Ah, okay ra na ninong ay. Ang importante nagkita lang ta balag wa kay regalo sa akwa. Nakita lang nako imong agtang lipay na kay ko. Yes, basta naman ay ganahan ako nimo. Happy na kay ko ay. Tara koy, wala na ta koy. Ato sa minong ha. Sige, sige. Nya koy, sunod December. Ah, sige. Sunod December na ko Oh, makatag, di ha? na di na ko maasaan. Tara na koy, tara na koy. Sus, pastilan. Tagaan yun na ako itong kinugos na ko ba? Tibuok lang yun akong kwarta. Uy! Na! Akong pitaka! Hala! Aw, tani mo ko sa pa. Hulo, isahan nimong ninong nga dagas koy. Latakon kini kwarta no kitihi Hala, uy. kito. Uy, ka Na, na, kwarta yata na. Tara palit tang Tara, oy, tara dili ta maglagan na sa gito.